of me believe what could I do that all that down in my mind, Lord, can I see with me to think one day at a time, one day at a time, spirit inside, and tomorrow will never be mine. With Jesus to know. Maing buntag mga magbubukid. So diri di ay ta karon sa atong uma magbukid no. Nagtrabaho ta sa atong bukid para natay matanom, natay makaon. Unya nata po tay ipakaon ngadto sa mga dunahan dito sa syudad mga kabukid. Kay ug wala kita nga mag-uuma mga kabukid, wala may makaon ang taga syudad. Unsa may lang pagkaon mga kabukid, unsa may lang pagkaon ng mga lagutmon, mga prutas, mga bugas di nga mga ano mga kabukid tungod kay puro na lang simento ang syudad. Wa sila matamnan. Unsa man na pagtanom sa mga dato mga kabukid, nagsalig naman sila sa kwarta. So kita mga mabugbukid, kinahanglan gyud nga magtrabaho unta panggaon po to sa gobyerno, hatagan kita attention sa gobyerno nga atong produkto. Palito nilag mahal, dili kay paliton og barato. Unya kita nga mo palit nga mga magbukid, pobre pa ta. Sa mo ta ka pobre. Tungod kay ang atong produkto hastang baratuha. Unya kita mo palit mga kabukid, hastang mahala. So kinahanglan gyud ta mga kabukid nga hatagan sa gobyerno sa nga pagdagad ang magbubukid, hatagan lang sa ng maayong presyo ang mga produkto ba. Kisa mo ta ka pobre ana. Pareha ning mais mga kabukid. Mupalit anig isa ka bag 5,000 to 7,000 ang bag, naalay tag 11,000, 10,000 ang isa ka bag ani mga kabukid. Palito nato ni siya nga bunuhan pa nato mga kabukid. Inig harvest na sa mais na mga kabukid, palito na lang tag G's, 9 ug ang taas nga presyo mga kabukid mo lang 13. Mo na mga kabukid ang taas nga presyo ang gihatag unta mga kabukid daganog ano sa gobyerno nga unta hatagan lang sing mayo nga presyo ba ang magbubukid kay luoy kayo. So mga kabukid, akong nga proud ko nga bisan ingani mag-uuma ko, proud ko sa akong pagka mag-uuma, proud ko sa akong pagkabubre.